Patay ang 20 anyos nga lalaking rider dihang nabangga sa usa ka sakyanan sa Kidapawan City sa miaging kadlawon human mapalpak ang iyang pag-ala Superman gamit ang iyang motor. Gilang biktima nga si John Maribaw, residente sa Malabuan, Makilala, Cotabato. Subay sa report, gingong nag-drag race ang biktima. Tungod sa kakusog sa dagan samtang nag-ala Superman, wala mabantay sa biktima ang usa ka MPV ug nabangga siya. Dead on the spot ang rider tungod sa kakusog sa impact. Samtang sa Makilala, Cotabato Province, daghang pasahero ang naangol human madisgrasya ang jeep sa kurbadang kalsada sa Sincatulan National Highway kaganyang alas 7 sa buntag, Oktubre 6, 2025. Gikan sa Sibsib, Tulunan North, Cotabato ang pampasahero nga jeep. Subay sa report, 7 sa 20 nga mga pasahero sa jeep ang daling gidala sa Makilala Medical Specialist Hospital Incorporated. Duha niini ang nawadan og panimuot ug 5 ang nasamdan. Nawadan sab sa panimuot hasta ang driver sa motor human mahulog sa kanal dihang na side sweep sa jeep. Subay sa report sa kapulisan, nawadan og brake ang jeep nga gimanihon ni Eduardo Ababo gikan sa La Esperanza, Tulunan. Hinungdan nga naigo nini ang gisundan nga motor ug nahulog sab sa kanal ang jeep. Sagad pasahero sa nadisgrasya nga jeep mga estudyante sa University of Southern Mindanao kun USM Kidapawan Campus, Kolehiyo de Kidapawan ug Makilala Institute of Science and Technology. Paingununta sa Makilala o Kidapawan City ang mga pasahero. Luyo sa panghitabo, nagpasalamat gihapon ang ubang pasahero kay mas gipili sa driver nga ihulog sa kanal ang jeep tungod pila lang ka metros ang gilayon, posibleng mahulog sa lawom nga pangpang ang jeep. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente ug nanawagan sa operator sa jeep nga makig-alayon alang sa himong aksyon ug aron matabangan ang mga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.